Pagkabyo sa rice classification tag, ginahimo daw sa pipila ka rice retailers aron mabaligya ang mga bugas sa mahal nga presyo. Sarunta ang dugang detalye sa live report ni James Paulayap. James? Yes, Sara, kini ang gibutyag sa Department of Agriculture 10. Mao kuno kini ang bagong modo sa pipila ka mga rice retailers. Hinungdan nga plano karon sa DA10 nga tanggalo na lang ang rice classification tagging. Regular milled rice, well-milled rice, premium rice ug special rice. Kini ang sagad makita sa mga tag sa palengke kung ikaw magpalit og bugas sa mga retail stores. Matag classification sa bugas dunay lain-laing itsura ug managlahi sab ang presyo. Sumala sa Department of Agriculture 10 nga dapat ubos na ang presyo sa bugas sa merkado tungod nangabot na ang imported rice. Apan, aduna sila nabisto nga bagong modo sa pipila ka mga rice retailer sa merkado aron makabaligya og bugas nga mas taas nga presyo. Ginadulaan nila ang regular gihimo nilang premium. Ang premium gihimong special. So para lang gid sa makakuha gid og taas nga presyo. Tungod niini, plano sa ahensya nga tanggalon na lang ang rice classification tag sa bugas. Apan sumala sa presidente sa Rice Retailers Association sa Cagayan de Oro City, samot nga magdala kini og kalibog sa mga konsumante. Aminado man sab sila nga adunay pipila ka mga rice retailers nga masipyat gyud sa pagbutang og tag sa ilang mga baligyang bugas. Kanang mga retailers nga naay ilang mga tao. So pag display niya na, kini ilang mga tao tag man na usay magkarambol-rambol bisag asa mabutang ug dili na sikapan sa tag-iya, wa sa kabalo nga yan yung mga tagging sa iyang kompreso, wala na magkatukma. Once na nanami IRR, amo gina ipa-impose through the market administrator nga tanggalon gid ang tagging with regards to regular, well-milled or premium or special. Panawagan nila karon sa Department of Agriculture nga ibalik na lang ang color coding tag sa mga bugas sama sa gihimo sa NFA kaniadto. Nanawagan sab karon ang Cagayan de Oro City Rice Retailers Association sa ilang mga miyembro nga mga rice retailers nga magmatinud-anon sa ilang presyo sa mga baligyang bugas aron nga malikay sab sila sa reklamo. Sara? Daghang salamat, James Paulayap.